Daplit sa dalan sa Sunset Boulevard sa Dapitan City. Makita ang taas nga linya sa bibong pagsugbahanay sa presko ug dagko nga isdang bangus. Kuha kini gikan sa mga fish cages sa syudad nga iya sa mga nagkreang fish cage operators. Anaa sa 1.4 toneladang bangus ang bibong gisugba sa mga empleyado sa panggamhanang lokal sa Dapitan atol sa ilang ika-59 katuig nga kasumaran pagkahimugso isip usa ka syudad. Ug gidungan sab ang pagpahigayon sa ilang bangus festival. Ang langyaw nga Amerikanong si Kenneth John DeBrescio nalingaw sa hugyaw sa pagsinugbahay. Absolutely, it's wonderful. I love Mindanao. This is wonderful. Oh my goodness, it's wonderful. Dayong gisaluhan ang mga gisugmang bangus, pinaagi sa budol fight. Sa mga empleyado kauban sa mga misaksing residente ug bisita, labi nga duha ka tuig nga way selebrasyon susama ni ini tungod sa pandemya. Happy kay ta nga di ba ka natwa salo-salo pinagi sa bangus festival sa atong band Saturday. Ilali siya kabibo, sukay pa sa unahan, then mudang siya karon mas ipabibo ngayon. Matod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mas nilambo pa ang industriya sa bangus sa Dapitan nga karon hinay-hinay nang nakahatag og trabaho sa mga residente. Miabot na sab sa 85 ka mga operator sa mga fish cages ang nagpadagan sa industriya. Dapitan is very conducive for bangus farming, both from the fish pond and then including mariculture. As a matter of fact, last year, base sa data natin, Dapitan alone were able to ship out about 600,000 kilos of bangus, marketable sizes of bangus, going to Cebu, Negros, all over the Mindanao as well, no? Sa tibuok Zamboanga Peninsula, bugtong ang Dapitan lang ang dunay pinakadaghan nga produksyon sa bangus, busa giaghat karon sa BIFAR nga matabangan ang mga operators aron mas mulambo pa ang kasamtangang produksyon ug makatabang nga maminusan ang pag-angkat og isda gikan sa ubang nasud. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.